Sa ngalan, samahan, o sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manosab kanimo. Mga igsoon, maginosog kita karon sa mga sala, aron maandam kita na sa pagsualo sa Santos Kamisa. Nga ato paghandom karon ni Santa Maria, Birhen sa Kasakit, Con Mater Dolorosa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimong. Isugilon ko sayod ka man na kiningalaot misalig lamang sa kaayo mo. Kaluyan mo na, O Ginoo, agtanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipakanaog mo. Hallelujah, na kita ha Diyos nga makagagaw tanan pasilon sa atong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, ibot ikaw nga ang inahan mabarog aron makaambay sa kasakit sa imong anak nga gilansa sa krus. Itugot nga ang imong simbahan uban kang Maria muambit sa pagpasakit o kamatayon ni Kristo o mahimong takos nga banhaw uban kaniya. Kiniya among ipangayo pinagay sa among Ginoo sa Kristo mga anak. Kabigari bang kanimo diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlogikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampog ng iliyoko si Jesus, uban sa makusog nga pagtuwa ug mga luha, ngadto sa Dios, nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapabsanon ug buotan man siya, gidungog siya sa Dios, apan bisan siya maong anak sa Dios, nakakaton siya pagkamasinugtanon, pinagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, luwasa ako, diha sa imong makanunayon nga gugma. O Ginoo, luwasa ako, diha sa imong makanunayon nga gugma. O Ginoo,
magkadangop ako kanimo. Ayaw itugot nga ako kaulawa. Sa imong katarong luwasa ako. Ipaabong ang imong dunggan kanako. Dali aron pagluwas kanako. O Ginoo, luwas ako, diha sa imong makanunayon nga gugma. Pagpakahimo nga akong bato nga dalang panan. Usa ka kuta nga maghatag kanako kasiguroan. Ikaw ang akong bato ug akong salipdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dadon ug turtulan. O Ginoo, luwas ako, diha sa imong makanunayon nga gugma. Luwason mo ako, gikan sa litag sa ilang hidaltan kanako. Kay ikaw man ang akong dalang panan. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Luwason mo ako, O Ginoo, O Diyos nga matinumanon. O Ginoo, luwas ako, diha sa imong makanunayon nga gugma. Apan ang akong pagsalig, anaa kanimo, O Ginoo. Nagaingon ako, ikaw ang akong Diyos. Diha sa imong mga kamot, anaa ang akong destino. Luwason mo ako, gikan sa gahom sa akong mga kaaway, ug akong mga manggugukod. O Ginoo, luwas ako, diha sa imong makanunayon nga gugma. Pagkadako sa kaayo, O Ginoo, nga imong gitagana, alang kanila nga mahadlokon kanimo. Ug nga kanila nga nagadangop kanimo, imong gipakita atubangan sa katawan. O Ginoo, luwasa ako, diha sa imong makanunayon nga gugma. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ang pagbasa pagikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo.
Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata. Sa pagkadungaw nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya nanarangin si Simeon kanila umingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa ipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tao sa Israel. Mahimo siya ihanan gigaha Dios nga supako sa daghang mga tao. O tungod ini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna. Ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagba sa imong kagulingong kasing-kasing. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Anong gitawag siya inahan? Birhen siya kasakit. Kaya ang kinabuhi ni Maria, puno sa kasakit. Gikan sa iyang pagbuntis. Pahit kayo, kung hibawaan siya nga buntis sidaan, wala pa sila makasal si Jose. Ba siguro mahiagom sa mapinta sa silot kay strictor bagay mga Hudiyo aning napita. Inanga di mga minyo puti ng babae, wala hilabti. Unya, usa naman buntis man, papamakasal. Stricto ka sila, batuon hangtod namatay. Lakip na ang lalaki, ilang duha. Sumala sa balaod sa Leviticus, mga tudling 21 o 21 ba ito, no? Ano niya so, ikaduha, masakit niya. Kay samtang nagbuntis, samtang ipakatao niya ang si Jesus, huwag tayo bidawat. At dito sila sa Judea, parehisto sa sinsos, huwag bidawat, hindi balibaran, di siya makaliot, laro siya mga anak, huwag yun. Pagkatun nga napunta sila sa Usaman, kwadra sa baka. Dito sila giantos ang kabaho sa mga tae sa baka. Unya, wapag sila klaro kung saon, pero bintahan na lang. Kaya panganak nila, milagruso kayo. Wala siya magbati sama sa magbati o sa kabayan talianak. Milagruso. Miluso sa bata. Ngaway na unsa kaniya. Wama sila'y mahimo. Kasama ibutaw. May kuna. Buta ng taon sa pasungan. Kananan sa sagbot. Ibuta ka anas baka. Ano tawag ito? Hindi po ito sa panapton ng taon ng bata. So, usal na sa magkasakit, nakita. Niyana ang Diyos sa kalibutan, pero ang kalibutan, wala mo ila, wala mo dawat niya. Kunin. Kitag-anas unang hudling, unang kapitulo sa Juan. So, daghang pagkasakit, yan tos malibing Maria, ang kabalaka, utod man, pagkaslan siya si Jose. Pagkatao sa bata, problema na hod kay buhat pati ni Herodes sa anak. Kaya siya gusto papuli si Herodes kaya pagkahari. Kaya naulipon sa gahom, bahande. Kamu na. Ikagay na po sila sa Ehipto. Sus, paita. Layo na ba kayo? Naglakaw na tao sila. Kung sa kaya lagi sakyan, huwag magibutan din. Lagi sakyan nila. Naglakaw. Pwede yung paita. Istas na nga tog, pila ka higayon sa usa ka langyaw nga nasod. Panaypdagya po sila sa Ginoo sa anghel sa Diyos. Nibalik, mo gihapon, nahadlok sila nga si Arkelao, puli ni Herodes, base pasipadaan na pong ilang anak. So, wala silang padayag. Dito sila sa hilit nga lungsod sa Nazareth. Utol man, nagdako ang bata. Nung tumidako siya. O,
Pagkataon siya sa disiplina sa gini. Dako siya pagtaho sa gini kanan, kaya na si Jose si Maria. Na may sinutanon, mitubo siya hangtod nga midako. O dito, lain na pong problema. Kasamtang sila ngadto sa Jerusalem para sa pagtuman sa adlaw sa pagsaylo. Manginis pagsaylo, naitabo sa Exodus 10:11. Ulima na po, kinawa ang bata, tingalig sa may tabo ato. Nakitaan lagi hapon, tulog ka adlaw after. Pudaghan kay kasakit, ang antos man ko, iya nagitipigat na niya. Wala ka siya balibad, wala ka siya buriklamo. Pila ka ginikana, ay kinaya ni Maria, no? Nga? Mapailubon kay nag-antos, alas kayo siya anak. Kaya nagharap maginikana na ba ako na pinawala. Maminyo, napuyo-puyo lang. Biya-biya lang anak. Muna na kalindot, Kaya anak, biya-biyaan lang, ibili silingan. Ito tagaw. Ito nga to, bisyo, tungis, gamadyo, lingaw-lingaw, biyaan. Pero anak kahibulungan mo ni. Ang anak, huwag siya atiman. Pero ang apo, nilabihan kahangol sa apuhan. Dilagi hapit iuli sa ginikanan. Tinoo, dili. Muna tragedy. Hangol ka sa apo. Pero ang anak, biyabiyaan lang, ibili silingan, kaya tuwag, alatagaw. Karunay apo, lihapit buhian, binataon pa. Muna kasagaran sa mga apuhan, baka spoil sa ilang apo. Dili ba? Amen. Alamanindog. Uban kang Maria, nga nasayod sa kikahulugan sa pag-antos, magabang kita sa Diyos, alang kanila nga nagpasan sa mabugat na cross. Kita mo ingon, o Ginoo, imuha kaming makaunayon sama kang Maria. Ginoo, himuha kami makanunayon sa mga Maria. Nga sila nga hilabihang nabugatan pagpasaan tungod sa mga kaguol o mga pagsulay, makakitag kalinaw o kahupayan, diha sa ilang pagpamalandong sa mga kagulanan ni Maria. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himuha kami makaunayon sama kang Maria. Nga dawato nato ang mga kagulanan ug mga pag-antos sa kinabuhi, ug ilho niini ang presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himuha kami makaunayon sama kang Maria. Nga pinaagi sa panig-ingnan ni Maria, magpailob kita diha sa pag-antos ug sa paglahutay sa pagpamuhat ug mga maayong buhat. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himuha kami makaunayon sama kang Maria. Nga taliwala sa mga kalisdanan ug mga pagsulay diha sa inadlaw-adlaw natong pagpuyo, makadiskubre kita sa matuod nga kahulugan sa Kristohanong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himuha kami makaunayon sama kang Maria. Nga imo untang isipon nga takosog mapuslanon alang kanamo. Nga halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. O Maria, himuha kami makaunayon sama kang Maria. Nga sila nga nag-antos sa balatian, makakaplag diha kang Maria sa tinuod nga dalangpanan ug kahupayan. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, himuha kami makaunayon sama kang Maria. Diyo hatanang grasya ang imong laraw alang sa kalibutan, milabaw sa tanan namong gidahom. Ampingi kami aron mapadayon kini kami musalig diha sa gahom sa imong makaluluwa sa gugma. Kini among ipangayo kini ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga ison, pag-aampo ka mo, orang kinato sa kipisyo, dawatan ng taha Diyos ang amahan, makagagahom sa nga tanan. Dawaton untas Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok ng santos ng simbahan. Moloy o nga Diyos, alang sa himaya sa imong ngalan, dawatang mga pag-ampo o ang mga sakripisyo nga karon
Nga pasilungog sa Maria, sa mahal nga Birhen Maria, kay imo man siya gihatag kanamo samtang nabarog siya nga among manluloy-ong inahan tupa sa cross ni Jesus. Kini among gipangabi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausap kanimo. Bayaw inyo makasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang iyong matarong. Santos nga Ama, Diyo katunhay o makagagaw sa tanan. Sa imong manggihatagong gugma, gibutan mo nga si Maria, inahan ni Jesucristo, magmaunungon sa tila sa krus sa iyang anak, aron pagtuman diya kaniya sa mga karaang panalangin, o paghatag sa kalibutan sa bahandi sa pagsaksi ni Maria sa iyang buhing pagtuo. Nakita namo siya nga bag-ong iba, kasama nga usa ka babae, miambit sa pagdala sa kamatayon. Mausab nga usa ka babae, miambit sa pag-uli sa kinabuhi. Diya sa iyang inahanong gugma, gidawat niya ang iyang mga nakatibulaag nga mga anak. Nga karon nahiusa diha sa kamatayon ni Kristo. Ubusa gipadayag mo siya nga mao ang tinuod nga Sion, ang inahan sa tanang katawhan. Diha kaniya nakita namo ang Santa Iglesia, ang asawa ni Kristo nga maunungon diya sa pagtuo sa iyang bana ug nga nadasig sa kaisog ni Maria nga wala gayod masukamo tungod sa kahadlok ug wala malaglag tungod sa pagpanglutos. Ubos sa mga santos o mga anghel sa langit, nagadaya kami sa pagdaya kanimo sa walihonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitahasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitahasan. Santo ikaw, ginawang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa. Aron mahimo kanialang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kaugalingon. Ikuha sa upahan, pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinud-an ug miingon. Dawata kini ningo tanan ug kan-a. Kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sasama ang pagitapos ang panihapon, mikuha sa sikalis, si pasalamat kaniya pag-usap. Mihata nini, ngat sa mga tinunan, pingon, dawata kini Panginoon, mga tanan, gikan ini, kini mong kalis sa akong dugo, sa bago tunhay kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kini yung alahatan na mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom ka na. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon, ng pagkabanhaw ni si Kristo nagahalay kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan.
Nagkapasalamat kami kanimo to kay mo kami giisip nga amayan nga mga tubang ug moalaga. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Ingon namin ginawa sa mga hatibok kalibutan, mga nga mahingpit kami diha sa gugma o ba ni Leo XIV among Santo Papa. Jose among Arsobispo o yung makaabang nga obispo katanang mga pare. Ano yung mga anak, yung mga tawagan na kanami ka ng kinalabi na katong mga walahingan li, katong mga nahikalintan, katong nag-ampo alang, kanila yung mantanang ka na sa purgatorio. Sa bunya na mata sa ni Kristo, banahon ta sila uban kaniya. Dada silang tanan sa pasudong sa kahayag sa imo now. Kaluy kaming tanan, labi na katundo na espesyal o talagsaong intensyon o pahanungdan ng santos nga misa karon. Yung mga kamiyangayan, mga kaambay sa kanapuintunhay, o ba na Maria, ang inahan sa Diyos, Birhen sa kasakit, o ba na San Jose ang bana, o ba sa mga apostoles, mga martir, o ba na San Pedro Calungsod, San Martin de Porres, o sa mga santos, o mga santas, na nagatuman sa mga kabutang lataas katuigan. Baka nila may kong anaygon, o gamay kong himayaon, pinanay Kristo, imong anak. Pinay kaniya, baka nadiha kanigihatagan na kaniya makagaw nga maham, dahil sa kahiusa, Espiritu Santo, tanang nungo o himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Para mag-aampong kita nga ito sa mga itong awito ng mga pulong, tulugan na ito sa itong manunubo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit, ang kalangon namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, hinunualua sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang daw panatay kami sa kalino niling panahuna, o tinabangan sa makuloy. Mahalikaya kinakunay sa lag may lista na kasamo, at nagpaawat kami malaong sa Palis Kristo, among manunubo. Kay mo man ihrian ang gahong gagimay hangtod sa kahangturan. Ginoo si Kristo na ingon ka sa mga apostoles, ang kailan nabiliw kaniya, kailan ihatag, ayaw tanaw nga mga sala. Kung di na pagsali sa nasibahan, o sibo sa mga kaubot. Mataya kami sa makalinaw kahiusa. Ikaw ang amoy hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw si Ginoo sa kunay manak kanimo. Manosab kanimo. Kita natong timan sa atong panag-inigso. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini mga kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, wala na kidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo dili pa ay palawat kanimo pagpumulong mo lamang ang amaya ko. Umay. Akto sa espiritual na komunyon. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Manindog palihog. Paglipay nga nakaambit kamo sa mapag-antos ni Kristo, aron magmalipayan kamo inipadayag na sa iyang himaya. 2 Juan 2:3 Mag-ampo kita. Kumanaw madawat ang mga sakramento sa kaluwasan nga dayon. Kami nga nagahandom sa kasakit sa Mahal Birhen Maria, nangamoy padini kanamo among punan anakulangan pa sa makasakit ni Kristo ala simbahan. Kini among ipangayo ni Kristo hamong Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kanimo. Manausap kanimo. Manalay kaninyo ang Diyos pagkagawa tanan ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ikahalad na misa dad aniyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.